Kini akong problema, bahay ni sa bahay nga among gipuy-an. Kung nganong na problema mi, ingon mong gud ini ang mga panghitabo. Nanay! Naana man din ang akong palangging-ging di ay, oy! Bless ko, nanay. Taga Santo na. Kasama sa tatay di ini mo? Naray! Nagsunod. Hinay man kayo mula ka sa tatay. Mura magibugatan sa itlog. Ay! Liba ko nung imbit na itlog. Liba ko ni ma? Kumusta naman imong klase na? Kuha ka maglisod? Na, unsa, naglagot man gani ko sa akong classmate, nanay. Nga naman. Sige lang, pangupya na ako. Ay, patawag mo na sila sa classmate niya tubangan sa maestra. Uy, nga naman nak. Kusog man kayo mangupya. Nga dili mo ang ko nga nangupya siya na ako. Bisag na booking na. Kaya nga noon sa lang hitabuan di ay nak, ha? Nagduda man ang among maestra kon. Nga nung parehas may score. Mm. Mao to. Pagkalas sa among exam, dito na booking ang mangupya di ay siya na ako. Unsa man ang pagkabuking nga di ay, ha? Naman ko'y akong question nga nalimot ko pag-answer. Unya? Gitan di ba ni mama ang among test paper kung parehas pag yun may answer. Unya? Ang ikanapo nga question, nalimot man ko sa answer, di akong gibutangag nalimot ko. Unya? Gikopya po sa imong classmate ang imong tubag. Waman siya mong kopya. Pero, ang iyang gisuwat dito, kuan man kay, mingon man ko siya nga, ako po, Unsa? akong answer kay nalimot man ko. Unya siya kay mingon man nga ako po. Sakta noon siya nga nangupya na ako. Pagkakidort, ani. Uy, wow, ka-good girl sa mong baby. Nagtuon man. Liwat yun na ako atong baby dahil liwat. Puyo da ka nat liwat sa imong mata. Oo, ang ano man di ay, hindi din na maliwat ako nga, hinuon ko sa una. So, sa answer sa kong kauban, sunon ba na ako? No, sa hinuon ko. Day? Nanay. Oo. Kagayra ko nga sa kalugar na nay sa nasod nga. Naguna sa letter A. Letter A. Uy, kasayon anak na ko eh. Letter A. Alaska. Pride sa kong nanay, uy. Ikaw, tatay. Tagay ko nga sa nasod nga naguna ang letter B. Letter B. Beer brand, day. Parawag di mo eh. Abi kay Alaska man ko, imo beer brand sa parawag kang dako. Uy, unsa may sunod sa beer brand? Unsang litera ang sunod ha? Kay baw ka. Kasunod sa B, kay letter C man. Unsa man ang letter C? Kardisyon. Paraw juga. Karnisyon ay. Ingon ani kahanggaw ang akong bana. May nalang gani kay wag gitaon maliwat niyang among anak nga si Chichi. Unya to. Nak, paway na ha katug na. Ugma na sad. Tuwaso na lang ni na ako, nay. Gamay naman lang ni. Hala, ang sa tunay. Sa man to uy. Dahil na to? Ambot lang. Kalita man to ni hagtong atop. Kusog na ba kaayo? Unsa ka to? Slubi na sa tong donut. Bungas lubi ba? Tagak sa tong atop. Kuya, balag batagakan taana dong uy. Bitaw day. Dapat ko sa nga hapit ko may tagak diri sa tuwang kilitaon. Diri sa kong kilid na tagak ang bunga. Naupa ko ato, wana. Siguro kong mabride kong samot. Sibuha ko ato. Simbako yung tao. Simbako palayo. Bitaw sila. Indikado ko na matagakan tag bungas lubi sa kay siguro ko nung babuang ka na. Unsay nga na? Dong, kung mauna dong no, kinahanglang maputol ginang lubiha. Dong, kay tanaw sa daban ako ana, no murag katumbahon. Tol kita na isipak ko, matumba niya painguris na ito. Abita, narbe bata taon. Pag-iistoryahin si Noy Tino, dong, aron ipaputol na niyang lubi. O ma, storya mi si Tino bayan na. Dako kay hulgas among pagpuyo ang punuan sa lubi nga naa magbarog duol gis among pultahan. Pero ang maong punuan, nabilong sa yutas among silingan, mao nga di may makabuot-buot og putol. Unya, Ayo! Mayo rin Tino! Mayo, Noy! Unsay ato? Nato ko ituyo ni mo, Noy! Kadiyo ka kay mamurul usak. Bakit?
Sabay ato ni mo kan. Kuan ba noy kana bang kuan ba noy tire pa kana punduan sa lubi bang na ang barog dool sa among pultahan ba pila na tuig noy. Yosa. Dugay na eh. Ako pa mga kinikanan may nagtanong niya ng lubi, ha? Kuan, kining na ang maong ang uban na ng lubi diya sa unahan, mao gihapon. Kaya ano maunta di ay, ha? Gabi ba noy ba kuan god tagakan may bunga buslo taon mong atop taon nga may nang gay when igo sa taon mo ba. Unya to. Balaka noy ba balaka me. Mabasing mataibingan niya taon, tagakan may taon na taon. Mga muhangyo, minimo taon, imo lang taon mang... Imuha mo yun ang lubi, no? Imuha mo yun ang punuan lubi, imo mo yun gikanang tanong mo na. Pwede putol tanan eh. Ano nga inyo mga ipaputol? Ngita mo mapreso mo? Tingal ikiha mo sa gadiin, arong illegal lagi. Illegal lagi? Gawas pa, layo raman na sa inyo. Lagi, layo, tinoda, layo bitaw. Pero nagharag naman tao na. Unya yung kaharag taon, tubong masumabay. Mga, dunay mga bunga matagak, ato pingon sumabay. Dili ko na pahilabtan. Way magbuot ako kay ako ng maong punuan sa lubi. Unya, ha? Makuhaan pa na namog bunga. Pero delikado mong taon kayo nito, no? Delikado kayo. Og nahadlok mo. Magbalhin mo puyo. Noy! Unya sa may pong ni Noy Tino dong. Pero gabas, diwangan eh. Storyahon at taro. Di mo sabot eh, no? Bida. Pero gaba lang yung taon na ng tiguangan. Ngano di ay di siya musugot nga ipaputol? Dili lagi taon? Ngano man? Alo, iwan niya huna-huna ang basig na imadisgrasya, ana. Bot ang ana niya. Huwag yung magunaw na nga, basig na ibadisgrasya. Ging namin ako nga. O hadlok mo, aw balin mo payo. Kaparaw. Paraw bitaw kayo day. Pero gaba lang taong tigwa nga taon. Yung sa man na to, ana, dong magpaabot ang nga na imadisgrasya na to, ana. Di ay. Bida, bahala yun siya. Unya, saon man na. Ako ni sumbong sa barangay. Unsa de pre? Man na pre. Bida lisura, pero gaba tigwa nga. Ako ang ipagisulti ang tarong. Mura minusok ko. Biya sa natawahan na pre. Di magibaw mo sa butaw na eh. Nagsaling lang mo itagiyas lubi. Lagi mo, ina akong sus, bida. Pero, Kaya suus ko mo lagi, bida. ayan lang pre. Oo. Bisa na pre, ay delikado gina pre. Daghan gini ito buang natagakan na pre. Ang uban magani natagakan na, nabuang. Lagi na pre. Pero ang dudong. Ano ba? Ang dudong. Kailan dudong. Akan nila lubi. Ay, giugsog nitong pre rin na no. Wala nga nana. Na. Kita pre. Hinay mo pre. Ako ni sumbong sa kapitan. Ayun lang pre ay. Ano pre? Useless. Ha? Why useless? Useless na pre. Kaya ganas ni Tinoy, asawa na igsuos kapitan. Mao nga. Wag yapay kapuslanan ni mo pagreklamo pre. Saan ito sumbungan ni Ron? Mo ni pungutana nga. Di ko makatubag ni mo ana pre. Mo na paging nun pre. Makabalo sa gyapon tanan niya. Kabalo. Makabalo sa ko ana. Dong, awang bay sa tiguang dong. Bay ni Tino. Ano ba? Nay, murag nagpapanday siyang bay. Murag pausab tingay na niya iyang bay. Bida. Ay, may siya pausap siya bahay na. Kita mo listo ta na. Kaya lubi na taon. Dili mo ipaputol sa kanahan. Mamali na lang ka ta dong. O ano balay mo ta? Nga atom ni yuta. Abida. Iya na tapan niya. Kanang lubi. Bida na suod sa iyang yuta. Pero, garang din sa tuwa pa dong. Nyaw sao lagi na to anak lagi in town. Uy! Lagot, gili ko na niya day, bida. Dili kay lubi rin ako tubahon. Hasta na siya tumbahon ko na. Ay, dong kanang... Buta nga ng sus. Bida, palang tiguwa nga. Sige. Iya pa ron. Ha? Ginuuli, mag-igo na niya day. Ay, kalamisang to. Patay mo! Wala, patay! Ginupo! Usa pa ron! Saba mga tao sa gawas! Gano'n! Gano man na? Gano'n eh! Naunsa ka na sila! Hala, dong. Hala, ang lubi nga nagharag pa dong sa tuwa na tumba di ay. Pero tuwa sa bay. Tuwa pa ikaw sa bay ni Noy Tino. Unsa! Oo na, dong na. Wala
ang disgrasya. Uy, kinabuhing na kalas. Ambot lang ka! Sana na magsusi ka. Ano pinsaan mo ni Vince? Saan naman tao pinsaan mo? Madali ka wala. Wala gabihan ni mong naong. Wala ka nagabihan. Ang imurang bahay mo na daw tumayo pero nagulag yun na natumbahan yun punuan sa lubing yung bahay na Akong bahay, hapit naman unta tumahuman. Asa dilan na din eh. Ang importante nga, huwag kinabuhi nga, nakalas. Magbayad siyang mahal. Iyan ang gituyo. Siya may nagputol sa akong punuan sa lubi. Kisa mo na eh. Kisa, noy din eh. Ginoo ko, may pagkatumbas lubitaon. Naapato padung sa bahay ni Tino taon. Kumusta ka si Tino taon? O baka taon mo unsa? Kumusta ni Tino ha? Huwag may ninoon pre, okay ra pre. Ay, ginoo ko. Noy din eh. Musta kang bayi kanot eh. Nagtinoy, musta na ka? Ha? Ikaw! Ha? Usap ko ni Tinoy. Dong, mano na stoy Tinoy? Nay, ay sila pa tuwi dito dito po ni mo. Ay mo ba na kuha mo unsa? Usa may labot mo, ha? Uy. Ni Tinoy! Nasuko mo na siya ni mo, dong ano mo na siya? Buto, nay, nasuko mo ka ni Tinoy. Saman! Ngano ko taon? Ayaw na lang ta. Dili ko masuot sa imong bulsa. Yeah. Wala, nagtinguha nga maputol ka ng punuan sa lubi. Kay nakahasol kayo ninyo. Kamura ang gusto kong maputol ka namang punuan sa lubi. Oo, bitaw na kami bitaw pero o sabay mo may pasabot ako sa ilan yung putol na pulang sabi. Hens kay sama niya, ha? Dili ba? Ikaw may gusto kayo nga putlon ka ng punuan sa lubi. Kay nakahasol ninyo. Kamura ang dunay na kung gusto nga putlon ka namang punuan. Ha? Ug wa ko musugot. Gipangitaan nyo pa, nga maputol ang mga punuan. Ug mao na kini. Kamoy responsable kung anong naputol ang punuan. Dahil takag pamasangil na rin Tinoy no? Wa ko magpataka. Tanaw, rudo na may bitisya ka na putla ng lubi. Iglapas mo na niya. Tanaw, na ba? O gani, sa ato ba? Nangilapot na ng lubi. Wiw! Ato na lang tas korte, ha? Pangatarungan mo dito kay ikihakog yun ko. Naunsa? Unya, ha? Kining balay na ko nga natumahan. Balay. Ha? Uli igninyos gasto ko rin, ha? Niya ba kanya? Sulungan nila ni. Di ko sulungan kong bayan na. Wiw! Tanaw na to. Ang handa mo unya. Kay mag-abot na sa korte. Uli ko sa gasto niya kumay, ha? Bayari po ninyong punuan sa lobe. Wiw! Uy, dili may mabayad, ana. Uy, ngano ko taon? Nayabag naman yung taong kapiragaba ni Monoy Tinoy. Uy, usa may labot na mo, ana, in taon. Uy! Kamumoy doon ay gusto nga maputol kining punuan sa lobe na ko. Dili, oy! Dili gid noon na mao. Og di sad mi mo bayad. Bahala ko sa may tamo. Wa mi sa ana. Suluhan na di Tinoy. Ang ako ta paros kaya kiwanga ka. Ay. Mao na among problema kaysa pagkatinuod lang no. Og gitaon mi labot sa pagkatumbas punuan sa lubi. Daan na baya to nagharag. Unya na timingan sad nga tuas ilang bay paingon ang lubi nga natumba. Sa din na namo di ay. Unsa imong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nakasuway man na natumbahan sa lubi? Eme. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Atong Cinderella pero si Inday Imi. Amy. Inday Imi. Ang problema nilang Inday Imi Ate Pres kaya kanila laging ilang silingan si Tino na ilubi. Karon ang lubi ni Tino dugay na kita no pero nagdaharag ba na Ate Pres? Nagdaharag siya ba? Nya ang iya pagkadaharag napadung dito sa panimay nilang Imi. Onya dito kisa tubangan siya sa bana. Kuan si Kanot. Si Kanot. Dito padung daharag dito sa padung bayan Kanot. Kada tagak og bunga atong ipadung silang sin. Nya mo na ginihangyos Kanot nga ipaputol taong lubi kay si Bako matumbahan. Karon ang naitabo Ate Pres. Nagdaharag dito padung silang Tino. Nabali man ang lubi murag pungil mo siya pero dito tugpa sa bayan ni Tino.
Kay ang nagdarag padung man sila kanot. Dito punta sa bahay lang no Tino. Kay nila na sa kanot sa ginore may bawan na dire. Basin og gi kuan sa gi dungo pagampo ni kanot ang pagtugpa ti pra pagtumba dito sa bahay ni Noy Tino. Si kanot mo gipasangilan nga gipaputol ang lubi padung nito sa bahay ni Noy Tino. Mao ni problema ron nila. Pero mailhan man ang gamot, Gulyat. Kung naluka ang gamot, so way giputol. Oo, tinuod bitaw. Mailhan man na, maklaro, makaibaw man ang kuana na. Ang kanang mamutulay lubi, kung unsa. Makita, maging natin pres tinuod, oy. Anong ka bang sa ilang taon na dong kanong? Ang gingon ni Ate Pres kung nang gamot na tumba mailan. Kung nabali, samot sa mailan. Samot, mailan. Kay bukak mo na. Apa na yung pasabot. Nga nung sila may pasangilan. Ang kuan mong gusto tigawa nga. Kamumgot ko numaoy. Niyang- Nagtingwa nga maputol. O gumingon pa na. Karong kay ikihaman. O tanaw na to. Dabaton pang katarong nga tigawa nga sila may pasangilan nga. Nabali man ang punuan o naibot man ang gamot. Anong may gitod ni mo sa imong bukton nga nabali. Magkakapyutan. May kapyutan. Lisod. Uda. Panalitan o kikiha ka mo, sultin yung tinuod. Timbang man ang korte sa isa daan. Tinuod na. Timbang Apan, ang korte. para yun maklaro, mahimo nga mo dangop na yung kamukarondayon sa itong pag-ampo. Kaya mabasa man diri sa Old Testament. Jeremias 33, verse 3. Sangpita ako, ug tubagon ko gayod ikaw. Kana, tinuod na. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug katingalahang mga butang kawa mo masayre. Tinuod na. Sa ito pa, dili simple kayo ng iyang pagtubag unya, no? Auray mong buhaton, sa pita ninyo kay, unsay nga ni inyong kaneng maong kaso sa gingo pang Ate Pres og nga ibot ang gamot natumba og naputol natumba kay kayo naputol so ang gamot ug ang punuan naputol ang hangin mo nakaingon karon og timang-timang os korte may gituda ni kanot. Di man daoy kag bugato niya dugay karaan ko na bahin kay na lubi Kay karaan man na. Tingali niya nang tubag sa korte Gulyat Ate Pres minyo tingali mao na noy may pagipaputol mo sa sayo pa. Tinuod na. Dili ta tumutumbas imong balay. Kay usay ka na magputol gud og lubi Gulyat wa man mo kay mo sa mo may lubi din inyo no. Wa may tag-as dito sa buhay. Pagputol ka ning lubi pananglitan ang bay Ate Pres og nagharag daan padung sa imong bahay. Hikta nagpisi. Hikta nagpisi nay mo bilad to napita ning putol. Inig adon sa sinso. Aron dili mo tuma. Bilahon dito napit sa maywa pananglitan nagtubang na sa tuo. Tingali, nagabuti ito sa korte. Ang notel, magay pa man sa kapitan. Nung lang mo dito sa korte. Inyo na siya nga. Noy, may pagi paputol na mo temprano. Ay, sakto. Padilit tumutumbas imong bahay. Okay, taas kay garbos tinupo di pa kay iyaha ko nung makakuha pa yung buga na. Hasol ba? Pero buto na naon ba? Iya pa tong gipa. Kuya nang ilams lubi? Ulagi. Kuya, Uy. Ang kanang ingon anak kanang sa amo dito sa Uslob Gulet kay kanang paputol ulo bibisag imong tanong pa ngayon ka mag-permit. Mga iba magka-permit yung bayad pa kag 200 unang putol ka. Pero kung doon kis balay, wala dagang kuti-kuti tagalog kag permit kay tawag Grabe na ron ang DNR ba? Bisag kadang malimpyo pa ka sa imong mga kadang palitan na yung mga sagbot ya, mga bugang, mga iyo pag yung permit kalimpyo na pero kung ingon na nang grabe. pero palitan na preso Asa man limpyo ka? Malimpyo ka sa mga bugang na mga kuan diha, mga iyo permit. Dakon ka putol mo dakong kahoy dakon. Kay baapilya ko ng mga kahoy. Kanang na ang og duol kaning balay ang lubi nga nagharag dal sa imong bahay or kahoy ba, dili dagan kay kuti-kuti ang permit kay tawgon man na nilang hazardos. Dili dagan kuti-kuti. Mao nga tingali og giputol pa nimo sayo Manoy, mao ni tubag tingali niya ma'am sir, tabangan ninyo kay mutibang timber ang korte ana nga ingnon gyud na si Manoy Tino nga kung ipaputol pa niya temprano mahiktan to babera to na pedire. Natingan ko kung maayo pa. Ay, nagharag sa- Ay, tabo na ako. Nagharag sa- Bisag kung saan ako guwahin. Gilaptikan ko aking. Ay, salamat ako na katay tuluman doon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. Subscribe to Dramaturgo.